Hi guys, majung kunto ninyong tanan. Padung tumisa dagat guys, magdit-dit sa midad to. Okay, murag dugay-dugay na pud mi wala kadit-dit. Nagjakit-jakit kun dyan nagkaw ko kay arang magajing inita. Init ka jo. Diyan nagdadapo ko kanang nay sunglass kay. Magpa-picture ko dito kanang nay dagat. Eh napa nag-make up pa ka pa? Sus, nag-make up pa maday si Jamarang kadugay. Nag-make up si Jamang nga matong dagat. Una diha. Di mo ko matulog og tubig kun ikaw ra man ako ra may photographer. Tara, ato sa mima. Pagkaan ka dana. Sapatos din. Buwang na matong dagat mo sapatos. Ato na mi guys, date sa economy kay dugay na economy Ako si wala ka Piolo, date. siya si Palwa. Piolo Palwa. Nakalimtan akong kanda. Naka nagdag-shades. Ayaw kay. Di ba mag-picture ta dito? Tingnan niya na. Ikaw rin di magpa-picture. Munang pirmi lamang ko ako pirmira sa solos. Di man siya magpa-picture. Nang balik di si Jay, dyan ko hagi dyan shades. Kinabilin. Nakiyay po no. Ting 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 ding ting ting ding. Kita-kita ta dito guys sa dagat. Asa man? Asa nakapo? Atos lain man wala na to. Pero yan ay lang trabaho ng lain man lain man. Narang inita to guys. Ano barang kainit ka? Parang inita ka ng gilingkuran kay puto ba yan? Gani arang kainit. Mato dyan na silang iyampo nga always safe sila kay di ba dya basta-basta na yung nga ng trabaho lisod ng trabaho yung nga na guys kaya di ta magkakurinti guwa sila unang kinanglan na tagyapon silang iyampo nga safe sila permi Pidang tanglad dito yun. may dahang tanglad oh may kamaysa, may kamunggay. Agyanan na dias bay. Dari may atang agyanan. May ukra pa oh. Cute ra ba ka jug buwak na may color ang buwak. Nagunaw-una lagi ka lagi ko nimo uwat ah. Kada tong pagbagyo karon puno ka balik. Nga ni day kapag bagyo. Dili ra may. Oh, Hala napatag na lagi na diha. gani. Di ba dako kay nang walog diha? Pagbagyo ni dinam. Kay katong pagani na mo guys sa una. Tong bago pa kong nag-vlog ninga nimi nga nanginhas mi. Laom tayo. Lam ka adyo ning agyanan dani aran ni siyang ka tagbungan karon kay napatag na. Tungod ni Odit. Baho sing patay pa. Ano ba makinasong gilabay? Nga baho man, baho mang bakag. Daday. Kapoy. Di man. Di man kuno. Doon na yung gibo di ay. Ug mangimay wang day kapoy. Oh, ano mo na basta. Ang patuwid ra sawak ba? Hala. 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 Nakuan din ni para ding grabe adig Ah, grabe tubig diri oy. pagbaha. Mga bato ba yan ni diri? Nakuya wano. Diri man to gianan sa una kaniyo. Dari man to, dari man ta magagiyagi sa una. Ilili ra mo ko tong pag magbagyo diri man ko, wa mo ko muna og diri. Grabe jud ay godit no. Grabe oy, but hinirang bato tanan ning bato gikan ni si babaw. Oh. Nahawan kapataga. Wala ra nang kapatag. Wa matumbag dako kayang ko ano. Asa? Kano? Wala tumba pero patay na. Hindi. Patay na man si Jack. Ito tudlo eh. Ano di ay? Udto Patay na na ro. man. Tinuod man na patay na. Ano mo yung kuhala patay boy? Ay lagi si tudlo ba? Patay na na yung mutudlo. Ay kay Ano na yung mutudlo? istorya ra mo. Huwag mo magturo-turo. Tipo, makaon ra ba na pa? Bungas tipo sa ngagon. Hawanan na diri oy. Muna agianan sa una diri oh, mulatay ta diri oh. Napahak man. Napahak na. Nalagi bunga po. Uy, rambutan na.
Ako rin tanawin. Ay lagi dia. Dito sa sala. Ay lagi si pangimantay kay udto na raman. Lagi ganahan ko nagtanaw, mura siya rambutan. Di lang kinakanon. Mura siya tujumba. Labi din mo nga ni pa kay wanay hagog pa. Wanay hagog mo nga ni kay patag na. Dadi naglutin ba? Asam tagi be, kung nagyaganan. Nadayaganan. Musubay na gusto dalan pag mabot ta dito. Wala, taka lang tagsubaya sa maganan Mo eh. tagatong tao galing mo dan. Nagmunga ni tanan natay dan. Welcome to Dakay Beach. Nindot po ng beach na guys, kay mura po siya Boracay Beach. Asa gianan diri. Guys, ta mura tagkuan na sa kaganan dito kataka naman taghagi. Lagi tagtao galing mo na pinagyanan kay munga ni tanan natay agyanan. Alam ko gisundan man nimo nang murag na mga tinumban. Kapit na sa dagat guys. Makalabang makita diha. Mari sa kilid ang. Asa man tayo nga naputod na magagyanan. Mo bitaw ang buta na sa tamo agi. Kay baka. Ma. Kumusta ka dana man naginisara na lagi ka. Napayganan wa na. Na may portahan mo. Bawal di. Lah, aram kalibon bi. Di oh basi na gan sa gilid. Bawal. Di lagi pwede mo sudyo nila. Tagi. Tanawag na bayganan dito sa gilid. Wala nagyanan dire. Wala may nagyanan. Dari. Ano dari? Di makadari gagyanan. Wala magyaganan. Dire siguro. Dari lagi. Punta ka rasa magkabalo. Hindi mo kuno si kayanan. Oo. Asa man ka? Sunod ha. Ano? Yung kasa-kasa lagi, be. Ito. Kasi kasa-kasa pakurat mo siya. Di lang kita makatawid o kini tubig. Tawag lagi. Padari sunod na ha. Kaya ako yung manager. Gaya yung kagulo di ta katawid kini lubid. Di lang kita katawid ya. Oh, see? See? Basta. Di lang kita katawid, be. Kini tubig, be. Gaya mo kagubi. Di man tadi mo ang tubig. Dari na matutuloy. Di tadi mo ang tubig. Dari. Wala lagi agahanan lagi. Di ka kasabot da. Nakalagi. Asa man? Dari. Asan tari? Wala man ko. Nangyaganan? Hugawa na oy. Wala magyaganan diya. Yan. Ganon din ha. Oh. Kung gusto kang mulampos, na paraan, kung ayaw nimo, may dahilan. Oh. Bili di na ni mao atong sudlan. Yeah. Pagyanan pa ni hawa nung takay ni oh. Kaya naman wag. Di oy. Si, nidako na hinon direk tubig ang kuan ba hagyanan. Di lagi bi, di kita katawid bi. Di kita kalahos. Manang ko dahil pangamuan kita dito. Hindi man ta kaan hinang yung mga bantay dito. Pa pwede mong gusto manangid nga masud. Tadya mo agi raman ta. Ikuan na guys, sila nang game mong private. Nila nang gikural. Samanday. Nang dadis maya, linataw eh. Ha? Muli na ta. Luya boy. Di na kakagiday. Kay hunasan ba na makagi man ta diha. Uy tubig. Nibalin lagi og baka diri. Ay nabalin, duha man na sila kabaka. Diyan gilan taw. Kasi na ikaw na mo manangid sa boy. Wala di lang kanan, kay wa may agianan diha oh. Doon narbonta na, narbonta diya oh. Dito pwede mo suda kay nagkuro baka iro daging bilihan. Why lami? Medyo pa wag kang maingan nga manita. Hindi man dahil tama kalahos. Grabe ra bang inita. Picture na lang kung baka. Asa baka? Ma. Picture ma. Ayok bisda. Ha? Lala, mangungay kay na yari jud ka do. Ano ko mo angay na na. Laki ra ba kanay buto. Kato babae no. Pak na kaday. Lamok. Luya di kalahos. Lah, tanawag awag baka na paggaw siyang utin. Ano angay lagi na na oh. La. Sus baka ay. Ha?
Naibuwak o monstera. Asa? Sorry. Inana mo tutong gipalit sa mga bata sa. Monstera nga danin. Hindutar bantag view diha guys. Nanang tadas at bang guys, ang kanang naibits, sa kay private naman dahil nila. Ila naman dahil gikural. Nice rabag view diha kay murag Boracay. Hapit ng tami. Nanasat bang diha may makasud kay kuan man. Gi-private naman nila. Kapoy. Sa kalahos. Sayang laman niya ang attire pang beach. Pa-picture na lang ko sa ngasinda. Sayang lamang ang pang-attire nga beach. Ay, attire beach. Oh, dyan yung gitujo kay magpa-picture ko diha. Dayon. Pang Facebook ba? Diyan, nagdapa kong sunglass. O, nagdapa kong sunglass. Picture ko dito, anana. Pak, ay sa. Wala sa base na lang sa punog saging. Ha? Nangahoy. Dumi kahoy ni mo. Hindi mo siga na ni. Ang iyang bang beach na forma nangahoy na lang. Haluya bay. Pak, pasaan ha? Isog di mo na dai. Nangahoy ko mo sa kasabot na naman ito. Ay, pastilan. Narag na nakusboli noon daning lugaran na ah. Indot kisa. Mag-imagine na naman ko guys nga nanakosbolay guys, nanakosbol guys. Ako na sa bowl. Oh, mura man pud si Jagnasbol oh. Oh, nadagang kalubihan oh. Tapos kalubihan ni tatay. Kuya. Oh, di ba? Mag-imagine na naman ko nga na ako sa ball kaysa magsamagahang loob nga wa ko kasud dito. Mura man pud sa bowling lugar ah. Nay daghang dahong saging. Panguhana mo ni man nga magsuman mi. Asa? Adto dito. Takal no. Balik ka ta dire mangutana tag pwede ba makaagi diha? Nandan din ako mabalik. Hindi ka nang hapon ba init magayod? Mabalik ka dyan, nagabot ni mo na, di gyapon ka makasud kay way tawo. Hindi mangutana ganitag pwede pa ta molos di mo tika pangutanan ko. Dyan na gani nato dyan, wag gyapon tika pangutanan dana, hindi gyapon ta kalahos. Kuig ta sa mga kabataan. Hindi na ko. Nangload na siya. Nangload na siya. Nako kay gyapon ta makasud, katong kwantong baka tong sakyan no. Sasakyan mo? Baka. Sakyan? Kamo mo kumusa kay baka. Katawa ka kamo bitaw kumusa kay baka. Kahanoy ra mo sa kay baka? Ay hanoy. Unsa na bisikleta? Ipangutkot kay masamad na. Bisan pa dagmingon ka nga kung gusto. Kung gusto nay paraan. Nay paraan ug ayaw may dahilan di jud ay kinaputod man. Naputod man kagianan di man pwede og musam ka dito tubig sa tinanta ko. Pero sang dilaman guys kay nalipay magyapon ko kay mura man nakos buhol. Mura ko gatong sa mga kalubihan ni tatay ba. Sa mga kasagingan nila pa mga kasagingan nila, kalubihan nila, kakahudyan nila dari. Nanon kun pa kuno siya. Nalipay na ko guys kay mura nagyapon ko na sa Alicia buho. Ako lagi madatoy mo na diha go berpas. Asa pa dulong? Dito. Ako dyan na pa, oy. Ang bahon kaya ron may nakapuan dali. Mura naman mignas desierto guys. Oh, may gibaol na po nila bi oh. Nilakaw-lakaw may daris na yung mga dagkang bato. Gibaol nila sa. Welcome to desierto. Dalagit Konsolasyon, Barangay Luyat. Oh, kaya pa ba nina mo sa kadto? Itos ka nanay. Tukaron nga. Mga dihalag pa mo. Iyangat na ko kanang nay. Taman kay kaniling na tamaan na dug kanang lakaw-lakaw ba. Murag nang gahi nang kanang nayahang bagtak. Dito diri. Ligabot dito ikaw na ako na pa mo bala ha. Hindi pulit ha.
Hi guys. Naloy kong junjun kay ja kong gikudkud. Mara kong batang gamay. Mao lagi ni kapujan ko na nimo nga ni silang dagat kay mo ni agyanan nila. Parang ka Nindot man among lugar kay Karon. ang dagat na sa ubos ang amuang lugar na sa taas, di delikado mga tsunami. ako kay anad maninuong kog mag sakasakag ngani kay siyempre gianak ba ja kog bukid. Kaya namang ilong lagi kasi-kasigam lagi mga ilong. Lahi na magajid ning dugay na nga panahon nga wala tamanan dugay na lakaw-lakaw ba nga naratas bay pirmi lingkod mga baton sa bay wala tamanan dugay na lakaw-lakaw man nang ug munganhi kog mga ingani mura kog mabugtuan og ginawa. Daw pahuway maro kay kada istorya ng pahuway kana. Asa sa pa maluoy ka na ho. Hindi ka kapuya. Murag gamay na lamay gahang energy. Ada ko yung energy ko. Ito lang na to dali. Hindi lalim guys, mura kog mabugtuag kinabuhi. Saka sobrang hangat. Ha? Ano naman na? Paa? Wow, naman to na mga ganina napuwa. Lo. Ito rin na kinamok ko. Madyo gani guys kay naiba na nga anda mo sakripisyo. Isag bagat-bagat pa dyan ako 52 kilo. Nga ni nga dyan yung tiguang na guys, di na makasugakod ang saka o kanang kuan. Ay tiguang na. Tukaron. Bawo nga. Maram nga dyan kapo dyan, maram nga dyan mabugtog ang ginhawa o tinungas. Nga ni siguro ning nanay operasyon ba, lustrid naglawas. Lustrid. Nga ni dyan siguro ni guys nga. Masuwa dyan na tag-operasyon ba. Malustrid na gata ang lawas. Wala tayo kasi nangabutong kapajas ay. Kala, natingog ko ang manok. Kita ka ng bunga boy. Grabe gagawang singot. O gisawad pa siguro kang singot. Siguro tangas balde. Ah, grabe singuta po tungos balde. Naghukas na ni Danaw. Nagtubig gagawang kuan. Jacket. Muna exercise. Nagawang pantidan ni kalubagan. Sayong laman tunga to ang kahoy na bilin. Ay, salamat. Kalsada na dyan mi guys. Kasi magibati nga nakalukdok kag asawa. Ayun ko kayo. Nakakugos na po. Nakakugos ng baby. Kanamot ko nang una. Medyo kong giba. First time. Medyo kong giba. O, dyan mi kasud ma. Ta, palagi ka na mo ma. Gipasan mi daw kong junjun ma. Di na kaya. Kaya na nga ta. Pit lagi ko mabugto ay ginawa. Nagtukad ba? Katungaran ka. Tungason ka iba. Da. Gapasaan lagi si Jana. Katilaw. Katilaw isang 52 kilos. Mura isang kapasan og isa ka sakong bugas. Hindi ito tambayan. Kinailan dong ka? Lamin ta magtambay-tambay dito sa naikuan ba? Kabatuan. Kaso lang inaguli laman. Grabing hangata. Lami magsagig ato dito. Makaso lang inagpagkakanin mo. Grabing lisura. Mura kang mabugtuwag kinabuhi. Ako lagi mura kong May nag-tiktok ka dito. May nindot kayo dito. Kaya hawal Hala, kayo. oh, anong ko naka-tiktok kinuon. Baita dito. Hindi ka nang landong. Daddy,